Ang atong basahon karon na sa gipadayag 8. Okay. Ang ikapitong silyo. Sa dihang gitangtang sa nating karnero ang ikapitong silyo, may kahilom dito sa langit sulod sa tunga sa oras. Unya nakita ko ang 7 ka anghel nga nagbarog atubangan sa Dios ug gihatagan silang 7 ka trumpeta. Laing anghel nga may dalang bulawang sudlanan sa insinso ang miabot o mibarog sa atubangan sa bulawan nga halaran. Gihatagan siya daghang insinso aron idugang sa pag-ampo sa tanang katawhan sa Dios ug ihala didto sa halaran nga diha sa atubangan sa trono. Ang aso sa sinunog nga insinso uban sa mga pag-ampo sa katawhan sa Dios misaka gikan sa kamot sa anghel nga nagtindog atubangan sa Dios. Unya gikuha sa anghel ang sudlanan sa insinso ug gipuno niya kinig kalayo gikan sa halaran ug gilabog ngadto sa yuta ug dihay sipa kaayo nga dalugdog ug kilat. Mga trumpeta. Unya ang 7 ka anghel nga may dalang 7 ka trumpeta nangandam sa pagtingog niini. Gipatingog sa unang anghel ang iyang trumpeta ug giulanan ang yuta ug yelo ug kalayo nga sagol dugo. Nasunog ang ikatulong bahin sa yuta, ang ikatulong bahin sa kakahuyan ug ang tanang lunhaw nga sagbot. Unya gipatingog sa ikaduhang anghel ang iyang trumpeta. Unya may gitambog ngadto sa dagat nga daw usa ka dakong bukid nga nagdilaab. Nahimong dugo ang ikatulong bahin sa dagat ug nangamatay ang ikatulong bahin sa mga mananap sa dagat ug nangaguba ang ikatulong bahin sa tanang mga barko. Gipatingog sa ikatulong anghel ang iyang trumpeta. Unya nahulog gikan sa langit ang usa ka dakong bituon nga nagdilaab daw sulo didto sa ikatulong bahin sa mga suba o mga tinubdan sa tubig. Ang ngalan sa maong bituon kapaitan. Nahimong pait ang ikatulong bahin sa mga tubig ug nangamatay ang daghang mga tawo nga nakainom niini. Unya gipa tingog sa ikaupat nga anghel ang iyang trumpeta ug mingit-ngit ang ikatulong bahin sa adlaw sa bulan ug sa bituon ug mingit-ngit ang ikatulong bahin sa adlaw ug sa gabii. Unya nakita ko ang usa ka agila nga naglupad sa kalangitan ug miingon sa kusog nga tingog. Pagkaalaot kayud sa tanang mulupyo sa kalibutan inig patingog sa 3 ka laing anghel sa ilang mga trumpeta. Ginoo ko. Tambangi mi. Mao ni atong gipadayag uno ngadto sa 13. Basa pun mo ha para maakuan jud ninyo nga kamo jud magbasa. Mao ni ang gipadayag kulpano. Pagkaalaot kayud sa tanang lumulupyo sa kalibutan inig patingog sa 3 ka laing anghel sa ilang trumpeta. Yung tabang. Okay, salamat.